humanon, magpabiling may sugon, nga makabaro batok sa pagsulay sa itong kaaway nga sa Satanas. Wani atong matigdan karon, kada performer atong tanahon, doon na siya eleksyon nga gitudlo para nato. Sayaw man kini, kanta man kini, tula man kini, debate man kini, para nato atong tanahon. Okay, dito maglangay. Kanalangay na kita. Atong pagpakan nun, pasalamatan ng bagong kinasal. Si Maymay og si NGR. Salamat ninyong tanan. Mga paryente, o mga higala, o mga bisita. Atong sugdan karon pinagi ko sa sayaw. Ang atong programa. Sayaw. Sayaw ba rin? O manglatay ni kalambre. Sayaw. O sa'y title na sa inyong music, andam na ba niyo rin? Nana mo yung music? Nana? Okay, atong tanahon. Ang Limbahan Mamas. Mani sila. Wow. Dito man, asa mga matubang? Dito man ang kinasal. Matubang naman dito. Dito ang kinasal. Ang kinasal, dire, ibalhin na sila. Kaya di daw sila din makita, ngayon hit. Nausa ba inyong plastada? Inilaw sa nato po ni Mike Sorgi kasi bahan. Ay, mga mamas nito na rin, inilaw eh. Para makaiba. Nakaila ba muna tanan? Wala. Ay, wakaila. Atong ililahon. Pala no sister? Janet Lipit. Sharon B. Maslow. Alma Tigano. Gaita Batista. Rachel Pinto. Raquel Talabian. Phoebe Bardillo. Salamat ninyo. Mahutanan ko ninyo, pinan ninyo kabulan di practice mo kanta o sayaw. Okay, sa kanto na, tanawin ninyo, sa kanto ko mag-practice, perform kayo. Okay, tanaw na ito na ilahang palabas, no? Ang Limbahan Mamas, subang silang sayaw. Title niyo sayaw? Around the corner. Tapos kanto rin sila. Sige, itong tanaw, Maison.
Nahibalo mo nga, proud kayo yung mga bana sa inyo. Sabay mga bana din na, ha? Nahibalo mo nga, proud sila sa inyo. Kasaya.